Lapu-Lapu City epidemiologist sa mitataw nga clinically recovered na ang tanang unom ka mga dugang nga Delta variant cases. Samtang bakunado na ang mga City Hall employees nga nagpositibo sa COVID-19. Si Luan Mirundina adunay live report. May Yes, Bob, wala pa nakitang timailhan ang coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit sa Lapu-Lapu City nga may pagkunhod sa mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Sa 15 ka mga City Hall employees nga nagpositibo sa COVID-19, unom niini mga kawani sa City Health Office. Kay bakunado silang tanan, matod ni Grace Mary Karungay, nurse coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit, nga mga mild symptoms lang ang ilang gipamati. May tulo usab ka doktor ug duha ka nurse sa Lapu-Lapu City Hospital ug Santa Rosa Community Hospital ang nagpositibo sa COVID-19. Kay ang mando sa ato ang kagamhanan nga kinahanglan mapabakuna, so kaning mga nahisgutan nga nagpositibo bakunado ni sila og karon dili naaras nagpaalim ra sila sa ilahang kanang sakit unya kanang mild o asymptomatic ra. Samtang gibutyag ni Karungay nga bisan pa man kung miabot na sa 67 ang nakalasning buwan sa Agosto tungod sa COVID-19, clinically recovered na ang unom ka mga nadugang nga mga Delta variant cases sa Lapu-Lapu City. Ang sample sa nasoing Delta variant cases nakuha niadtong Hulyo 2 hangtod Hulyo 16. Sa kinatibukan, aduna nay 30 ka mga Delta variant cases sa syudad, apan way ni usa niini ang nakalas. Bisan pa man kung usa lang kanila ang bakunado. Mo nang naninguha gyud ta sa ato sa contact tracing nga mo dig deeper gyud ta kun asa gini sila nagikan. Karong adlaw nagduhara ta ka digit ini kaugma makita na sad nato nga mosaka na sad ta. So mo na nga pahimangno lang gihapon namo. Pahimangno namo nga mopadayon gyud ta sa ato ang minimum health protocol. Bob, gitataw hinuon sa hospital administrator sa Lapu-Lapu City Hospital nga bisan pa man kung may mga hospital staff sila nga nagpositibo sa COVID-19, apan wa sila magkuwang sa ilang mga health frontliners kay nakahire man sila og dugang tulo ka mga nurse. Bob? Daghang salamat Luan Mirundina sa imong live report.